Yung atlas. I'm so tired. Atras deh, atras. Atras deh, atras. Atras kono dai. Atras kono. Reverse, reverse. Ano sa mong ni? Ano sa man? Break, ayan, i-break mo mo. Bailo mo ya. Ikaw kuya na po ng car. Ito man. Dili ko na siya, di siya magbaylo ya. Sige na sa. Why ba ni kan? Muga ni. Oo, sige, sagdisa, sagdisa. All masagod. Dili na, balik. There's a stair on the top. Tatay, kung makabalo na siya, tayo punta, nag-balancer.